We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sarah Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live desde aquí na GMA Zamboanga Station. Storage building sa usa ka tulunghaan sa Tibungko, Davao City, nasunog. Pipilya ka mga learning module o musical instrument na apil sab ug kasunog. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Tulak, tulak! Gitabangan sa kabumbirhan og palong ang kalayo. Ngamilamoy sa bodega sa usa ka eskwelahan sa Tibungko, Davao City. Pasado alas 5 sa hapon, adlawng Domingo. Tungod kay gama sa light materials ang ubang parte sa building, paspas ng mikuyanap ang kalayo. Pasado alas 8 na sa gabi, dihang ideklara ang fire out. Old building na sa kaning Bustamante High School. O kani siya sir, wala na siya nang ginagamit na building, kundi ilan na lang ni siya ang ginabutangan sa kato mga old ano nila, modules o kaning mga bangko. Bali, two story ni siya sir, then mga upat, unom ka rooms, no? Ikan sa ground o sa second floor ang na sunog. Gawa sa karaang modules, doon na sa musical instruments ka nangasunog. Butang agi kagool sa MAPI teacher nga si May Ann Babaw. Mauman good ang ginagamit sa iyang mga estudyante. Hinuon mapasalamaton siya, nga walay naangol sa insidente. Mapasalamat good po me nga naitabo siya na walay klase, walay mga bata. Unya, pirti gyud namong ampo nga dili maabot dito sa amo ang faculty kay ubay-ubay gyud na mga importante na mga documents sa mga bata. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog nga nagtala og kapin 1.5 million pesos nga danyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Duha ka sa gunsong grass fire ang nahitabo sa duha ka barangay sa General Santos City niadtong Sabado. Busa nagpainumdum ang kabumbiruan sa publiko nga likayan ang pagdaob og mga sagbot o paglabay og mga upos sa sigarilyo sa kasagbutan aron malikayan ang grass fire ilabi na karong init ang panahon. Ani ang report ni Justoni Humamil. Subling nagpahinumdum karon ang Bureau of Fire Protection Johnson nga likayan ang pagsunog sa mga sagbot o paglabay og mga upo sa sigarilyo labi na sa kasagbutan aron malikayan ang grass fire. Kinihuman sunod-sunod ang atalang grass fire niadtong Sabado. Ang una nahitabo sa Purok Espina sa Barangay Labangal sa General Santos City nga nagsugod pasado alas 12 sa udto. Nadeklara kining fire out sa mga kabumberuhan alauna sa hapon. Samtang alas 3.15 sab sa hapon, nahitabo ang pag-ulbo sa kalayo sa kasagbutan sa usa ka purok sa Barangay Baluan sa Jansan gihapon o gideklarang fire out alas 4 na sa hapon. Sumala sa kabumberuhan, ang ugat hinungdan sa mga sunog mao ang giingong pagdaob ug sagbot. Once nga mapasabdan mangulado nga magkalat, especially karon nga init kayo nga ginabati na to ang init. Dako kayong possibility nga makalat siya tungod sa ka-dry sa area. Usahay na apoy mga standby sa area nga maglabay o sigarilyo o upos sa sigarilyo. Hinoon, dili kayo dako ang nalukop sa kalayo. Apan delikado matod pa kini kung wala dayon napuggan sanglit. Pwede kini bukatay sa mga kabalayan nga anaa sa palibot. Kung ang area is naa sa mga, let's say, 500 square meters, kana ideal, makaya-kayara nila. Pero kung mag-abot na siya og mga isa ka hektarya ang iyang na-covers, meaning dako na kaayo,
So naay possibility nga more than an hour na siya nga kuan operation. Busa pa hinumdum sa kabumberuhan. Naamantay area nga duol sa ato ang balay nga medyo sagbutan, pwede nato siya limpyon within 1 to 2 meters away from our home para in case na magka-grass fire dili masakop ang ato ang balay. Kauban si Bong Vicencio sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Usa ka truck nga nagkarga og mga kahoy nahulog sa Pangpang human nahugmak ang kalsada nga giagian niini sa barangay Bisigan sa Cagayan de Oro City. Ang detalyes report ni James Paulo Yap. Wala na makadayon pa sa iyang destinasyon kining usa ka flatbed 10-wheeler truck nga adunay karga nga mga pinutol nga kahoy human nga nahulog kini sa usa ka Pangpang tungod nahugno ang dalan sa kilometer 16 barangay Bisigan Cagayan de Oro City. Pasado alas 9 sa gabi adlong Domingo, luwas ra ang driver sa truck ug ang mga kaubanan niini. Sumala si kapitan sa barangay nga sobra 4 ka tuig na kuno nilang ginareklamo ang ilang dalan sa DPWH10 tungod ubay-ubay ka mga dalan na kuno ang nahugmak sa ilang barangay. Gibutyag sa kapitan nga mihumok kuno ang yuta tungod duol kini sa sapa. Kini nga mga area o kini ang uluhan sa atong mga sapa apan dili man kini yung ta rason pero sa pagkakita nato murag hinay gyud ang no tradisyon sa atong DPWH kay daghan gyud mga coordinated dapat nya area pan wala gyud sila as action bisag mga warning sign na lang kini nga mga dalan dili na pwede agian. Dugang pa niya nga apektado na kuno ang panginabuyan sa pipila ka mga residente sa ilang barangay tungod palisuray karon ang pag-agi sa lugar tungod wala pa nakuha ang truck o halos wala na inabilin pa sa kalsada. Sa gipadala nga mensahe sa DPWH10 sa GMA Regional TV 1 Mindanao, dugay na kuno silang naghulat og pondo alang sa repair og preservation sa maong dalan. Apan wala pa kuno kini nagahinan og pondo. Magbuhat kuno sila og diversion road sa lugar aron adunay temporaryong maagian ang mga motorista. Kami mo ang yun, no, sa inyong buhat ang inyo na gyud ning aksyonan, no, inyo pagitag pagi nga matrabaho na gyud niya itong mga kadalanan, no, dako gyud nga kabalaka sa atong mga kaigsoonan, no, ilabi na sa atong mga farmers kay lisod gyud, no, ang ilang pagtransport sa ilang produkto kay kini makadugang na pod nga expenses nila sa ilang income, no, sa bahin sa ilang produkto. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Padayong gibantayan sa pag-asa ang low pressure area nga anaa sa Mindanao. Nasiplatan ang low pressure area kaganina buntag sa 490 kilometers east sa Davao City. Hinuon ubos ang tsansa nga mahimo kining bagyo. Anang LPA sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga padayong makaapekto sa panahon sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, masinati ang kusog mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao nga epekto sa LPA ug ITCZ busa mag-igmat sa baha o landslide. Usa ka cafe nga gitukod sulod sa usa ka langob sa Davao City gisirad-an sa otoridad. Atong sa operasyon, arestado ang manager apan wa pa mailhan sa otoridad kung kinsa ang tag-iya niini. Ano ang report ni Jandy Esteban? Gisulod sa mga personahe sa National Bureau of Investigation Region 11, kuyog ang Department of Environment and Natural Resources Region 11. Kining usa ka cafe sa usa ka inland resort sa Purok 11, sityo Langob, Barangay Bagarihan, Barilog District sa Davao City adlang Sabado. Pinasikad kini sa usa ka search warrant human makitaan og probable cause nga duna kini kalapasan sa Republic Act 9072 o ang National Caves and Cave Resources Management and Protection Act. Ang maong cafe gitukod sa usa ka langob nga matud pa hinungdan nga naguba ang natural nga itsura sa langob. To believe that a violation of Republic Act number 9072 has been committed. After ko mag-duty dito, gi-start naman na kaagad. So, gi-manage ko lang yung mga tao. And then regarding sa cave, yung may-ari lang yung may kailangan kasagot. Gi-aresto ang manager apan wa pa mailhi ang tag-iya sa mismong cafe. So aside from the manager, we'll be identifying the owner at the kung sino man siya, will also be filing a case against him or her. Sa entrada pa lang, nakita na sa DNR nga nahilabtan ug naguba na ang pipila ka bahin sa maong langob sama na lang sa pag-abono og yuta ug pagsimento sa ubos nga bahin niini. Gihimuan pa ug hagdanan.
Una nang nag-viral sa social media ang maong cafe, hinungdan nga paspas kining nakaabot sa DNR. Dihang giulan kini og batikos, human makita nga gipamutangan ang langob ug lingkuranan, lamesa, suga ug uban pang gamit. Nakumpiska sa awtoridad ang maong mga gamit hasta mga naputol nga stalagmites ug stalactites. Integrity sa cave was already kunyod, murag nawala na gyud siya. Ma-considered nato ni siya as criminal under criminal case gyud ni unya sa as discussed earlier. Natay mga penalties that would run from 6 to 8 years and katong ilahang mahimong violation mo danyos pod og around 500 to 1 million na. Sumala sa Mines and Geosciences Bureau Region 11, ana-ana sa 2.5 million years old ang maong langob. Giingong mulungtad pa og milyon katuig una ma-rehabilitate ang mga nagubang bahin niini. Kami siyang limestone formation might probably be 2.5 million years old na. Mm-hmm. Mas tigo lang ni siya kaysa sa kaning mga limestone nga makita nato sa Samal. Nasayran sab nga ang mga dokumento sa mismong resort gi-issue sa Arakan North Cotabato, butang nga gikatingad-an sa DENR 11. Sanglit sakop ang maong lugar sa Davao City. Ginalantaw sab ang kalapasan ini sa Indigenous People's Rights Act o IPRA law. Gumikan ang gitukuran sa maong cafe anaa sa ancestral domain sa tribong Matigsalog. It would be best na mapangutan na gyud nato ang local government of Arakan. Okay. O unsa ba ang basis nila sa pag-issue sa mga permits na i-provide nila? Base mangod sa IPRA, Indigenous People's Rights Act, tanan undertaking programs, projects, activities na implement within domain, mag-undergo dyan na siya consultation. So, kani siya, so far, gibalidi, giverify na mo ang record sa tribo. Wala dyan siya dokumento coming from the tribe na, for example, contract of use crop. Kauban, si Bebot Cajes sa camera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Upat ka persons deprived of liberty sa usa ka police station sa Zamboanga City nakaiskapo. Tulo sa upat ka mga suspek na dakpan pagbalik. Apan ang usa, ginapangita pa kinsa gingong mastermind sa pag-eskapo. Ani a report. Gilayong gipangita sa Sinunog Police Station 8 sa Zamboanga City ang upat nila ka persons deprived of liberty human kini nakaiskapo Sabado sa gabi. Nailan kini nga sila Rogen Ocampo, 22 anyos, Raymond Fernandez, 38 anyos, Paul Damasain, 24 anyos, o Ronel Napal Cruz, 25 anyos. Puros adunay kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Hinoon, niadtong Domingo, gilayong misurrender si Ocampo samtang nadakpan si Fernandez ato sa hot pursuit operation sa kapulisan. Ug adlawong Martes, nadakpan sab si Damasain apan ginapangita pa sa kapulisan si Napal Cruz kinsa giingong mastermind sa pag-ikyas. Sumala pa, kakontsyabo sa pag-eskapo ang misis ni Damasain nga nailhang si Anora Damasain, 22 anyos, kinsa mao'y nagdala sa hacksaw blade nga gigamit sa paggabas sa prisuhan. Base rin sa interview sa ibang mga PUPs, no, and also sa CCTV, nakita nga na doon yung wife sa isa sa mga tumakas na siya po yung nag-abot ng lagari, no, yung para sa bakal. Nadakpan sab sa kapulisan ang misis o gipaubos na sa inquest proceedings. Sa investigasyon, wala kuno nabantayan sa mga nakaduting jail guard ang pag-eskapo. Tungod sa jailbreak, posibleng mag-atubang o kasong administratibo ang mga kapulisan sa Sinunog Police Station 8. Nakalusot lang talaga, no? Pinapa-imbestiga na talaga, no, ng ating city director bakit nangyari ito. So may nakatakas, may magkaroon talaga ng administrative sanction dito sa mga duty rin dito sa station. Kauban si Alte Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Opisyal na nga gisugdan sa Department of Health ang usa ka bulan nga kampanya kontra polio, measles ug rubella. City Health Office sa General Santos City nagpahigayon og house-to-house vaccination. Samtang usa ka ceremonial vaccination ang gipahigayon sa Davao City. Ani ang hiniusag report ni Jess Tony Humamil ug Argil Relator.
simultaneous activity throughout the country and dungan nga gilusad sa napulo ka mga health centers sa General Santos City ang bakunahan kontra polio, rubella ug tipdas nga programa sa Department of Health. Atul sa paglusad, nag-house to house vaccination sa matag barangay sa syudad ang mga team sa City Health Johnson. As of 10 a.m. Martes sa buntag, 16 ka mga bata na ang nabakunahan batok polio sa barangay San Isidro sa General Santos City. This is a simultaneous activity throughout the country and may 10 rural health units sa General Santos ang nag-launch ng measles, rubella and vitamin A supplemental immunization activity today, May 2. House-to-house approach po kami at meron din pong fixed post sa mga barangay health centers and barangay health stations. Nalingaw sab ang mga bata sa mga pahalipay o gipanghatag na school supplies. Gikalipay sab sa mga ginikanan ang bakunahan aron makatabang nga malayo sa sakit ang ilang mga anak. For the protective protection sa mga bata, tsaka effective siya masyado, sir. Malayo sila sa sakit, tapos maprotektahan sila, o di sila mahawaan o mga unsay na sakit. Pag pumunta po sila dito sa health center, siguraduhin lang po na ang bata ay walang mataas na lagnat and then po eligible age. Sa Davao City, kini ang senyales sa pagsugod na sa usa ka bulan nga bakunahan kontra sa measles rubella sa mga batang nag-edad 9 to 59 months old ug mapatakan og oral polio vaccine ang mga nag-edad 0 to 59 months old. Mismo ang inahan nga usa ka lumad ang mihatag og testimonya nga tungod sa ilang pagsunod sa pagpabakuna, wala na yung mga nangasakit sa ilang bukid. Sa una matay, hindi sila nakabakuna kay imbis na mamahalaga na proteksyon ang ilang anak. Pagsakit na hinuon kayo ng kalimpura, yan, medyo sa ito mga nipipo na makaraan sa una, hindi din sila matutuwan eh. Pero pasalamat mo yun ni Mang Papo sa cute na mga nurse. Ay, grabe yun! Grabe na yung pagsupina dito sa bukid. Ang magdiayon ni Vio Vicente, gipabakunahan gayon ang ilang dos anyos o 6-month-old nga mga anak. Para mas ma-protection nila sa mga sakit. Sumala pa, dahong tabang ang suporta sa barangay aron maawhag ang mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga anak. Maawhag yun, nga matuan yun ang kasatag sa kabalay kung kisay dunay ma-identify nga dunay mga bata nga nag-edad sama ng 0 nga to sa 59 months old. Sa whole Davao City, sa measles natay more than 161,000. Then sa OPV, sa mga bata ang nag-edad 0 to 59 months natay more than 189,995. Walay tambal ang sakit nga polio ug ang mamahimong-himoon mao ang prevention o paglikay nga mataptan sa maong sakit pinaagi sa bakuna nga libreng ginahatag sa mga health centers. Target sa Davao City Health Office nga babakunahan ang 95% sa mga target ng mga bata. Kauban si Nature Awing sa kamera. Ako si Orgil Relato. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil. Para sa One, Mindanao. Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang patay samtang usasab ang samdan. Human nga kalit silang gidunggab sa riding in tandem suspect samtang nagbaktas sa downtown area. Ang report. Dead on arrival sa ospital ang 26 anyos nga si Charlie Magne Diacamos nga taga Iligan City samtang anaa sa luwas nga kahimtang kauban niini nga si Kent Richard Romolo 27 anyos nga residente sa Barangay 30 Cagayan de Oro City. Sumala sa kapulisan sa Kugon nga gikan kuno nag-inom ang duha sa panimalay ni Romolo sa Rivera Street. Miadto pa kini sa usa ka tindahan aron mamalit apan diyang pauli na kini samtang nagbaktas ang kalit silang giduol og duha ka lalaki nga nakasakay og motor og gidunggab. Daghang samad sa tuong dughan ang niyaguman ni Diacamos hinungdan sa iyang kamatayon. Without any delay sir, without any provocation, gidunggab-dunggab sila sir duha. So after that to sir, niikyas na rin sir ang katong mga suspect. Karon, padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan, labi na ang pagpanguha og CCTV footage nga posibleng makatabang sa pag-ila sa mga suspitsado. Dagang angulo sab ang ilang ginalantaw nga posibleng hinungdan sa krimen. Sa nakita po namo sa convenience store sir, wala po yung nakita namo nga ini-commotion nito sir. So
Another nga ginatanaw na mo is basig na yung mga personal ni sir. Personal na bangin. Bangin na sir. Ang both family sa mga victim sir, wala man sila nagkuhan nga na yung mga nakontra sir. Panawagan karon sa kapulisan ngadto sa publiko, labi na sa dunay impormasyon sa krimen nga makig-alayon sa ilang opisina. Sa katong mga suspek nga nagbuhatan eh, paliyog lang mag kung lagi mo'y plano nga mo surrender, anhin lang mo sa kuhan para madali na ito nagkuhan. No? Para po matagaan na ito gustisya ang kaning kuhan, kaning biktima. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka mananagat sa General Santos City ang patay human kinigipusil. Samtang patay sab ang usa ka lalaki nga matud pa nalambigit sa ilegal nga aktibidad. Ano yung report ni Abby Caballero? Duha ka pagpamusil na sab ang sagunsong nahitabo sa General Santos City sukad ni adtong Domingo. Ang biktima, usa ka mananagat nga giilang si Cirilo Sira Jr., 36 anyos, residente sa Barangay Kalumpang. Sumala sa investigasyon, gipusil kini sa tiyan ug hawak nga bahin sa riding in tandem suspects nga padayon pang ginaila sa kapulisan. Padayon pa sab ang investigasyon kalabot sa motibo sa krimen. Samtang patay sab dihang gipusil sa riding in tandem suspects adlawong Lunes, ang 53 anyos nga si Johnny Sanchez Sr. sa gawa sa iyang balay sa Purok Nopol, Barangay Conel Jansan. Nag-abot tong dalawa ka tong gunman kanya. Naiginapanghita to sila nga tao nga wala pud mi kaila. Tapos kiduulan nila akong papa. Gipangutana kung unsa iyang pangalan. Tapos lahi man ay dili man mao tong pangalan nga ginapanghita nila, ang tubag sa akong papa. Tindog unta akong papa to kay mo istorya. Pero wala na nila gipatindog, tapos gipalingko lang nila, tapos dito na nila gibaril. Migula sa investigasyon sa otoridad. With the help of the intelligence unit of GCPO, maraga kusog ang among kwa na involved niya itong victim sa isa ka mga illegal activities. Example for this, which is robbery. Mga series of robbery dito sa city yun mismo, group po ni sila. Well, most probably, nagkakwaray na sila, nagkakonsihanay na sila. Hili gito, tinood. Buwatan niya siyang papa, ano lang, konsensya, muta ka. Dagan kayo may nakakita, pati ako mamanghod. Gagmay pa kayo ako mamanghod. Maluoy, muta ka sa mga ano, surrender ka, balag ka na lang. Samtang sumala sa General Santos City Police Office, isolated case ang maong mga insidente. Ila matud pang pangandaman karon ang ilang mga lakang batok pagpamusil sa syudad. Babaguhin namin yung strategy at tinitignan namin kung saan yung pagkukulang namin at aming pupunuan yun dahil ayaw na natin iwasan na yung mangyari ulit ng ganito. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV. One Mindanao. Garbo karon sa Mindanao ang usa ka kagay-anon nga moy first placer sa bag-uhay lang na human nga civil engineer licensure examination. Samtang ubay-ubay sab ka mga Mindanawan ang pasok sa top 10 sa mong exam. Ato silang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Wa magdahom ang kagay-anon nga si Garrett Wilkinson Sia nga usa gayud siya sa mga manguna sa bag-uhay lang nahuman nga civil engineer licensure exam. Sa rating nga 92.10%, duha sila nga nakakuha sa first place sa mong eksaminasyon. Eksklusibong nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Garrett kinsa bag-uhay lang nakauli sa syudad gikan sa Maynila. Matud niya, ilabihan gayud ang iyang kalipay uban ang iyang banay diyang ilang nahibaw-an nga pasado siya sa exam og first placer pagayod. At first kay natugid ko sa akong mga magawang sa akong mga parents. Ako gisa kay pakita na top 1 ko, salamat ko sa ila. Slipay kay sila tapos sakto sad nami gathering sa akong mga family to slipay kay sad sa sila. Dili sab sayon ang nahimong college journey ni Garrett. Labi pa nga sa De La Salle University sa Maynila siya nagtungha og layo gayud sa iyang pamilya. Apan taliwala pa niini, wala gayud niya gitugutan nga makababag kini sa pagkabot sa iyang pangandoy. Bali para sa ako manggod, very fulfilling ang civil engineering kay makita niyo mo yung project bitaw na mahuman gud siya, na i-project na i-project na
start tapos nasa katapusan. So very fulfilling na makita nimo imong building na natukod, na human na bitagod. Alang sa mga buot mahimong civil engineer, kini ang mensahe ni Garrett ngadto kaninyo. Lisod-lisod good ang engineering, ayaw lang give up. Tapos kung naay struggles, pwede man magpahulay lang. Pero padayon lang good, kaya kaya rin nimo. Mas happy ang imong rewards pag gipaningkamutan nimo. Gawas kang Garrett, ubay-ubay sab ka mga Mindanawan ang pasok sa top 10 sa mong eksaminasyon. Fifth placer si Kyle Adrian Oliva nga nagtunga sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology nga nakakuha og 89.75% rating. Ninth placer si Jester Javier Silapan sa University of Southern Mindanao, Kabakan nga nakakuha og 89.35% rating. Og 10th placer ang taga University of Southern Mindanao, Kabakan, Gyapon nga si Mohaimen Haji Omar Pasaliwan human nakakuha og 89.30% rating. Kauban si Jade Gabas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Patay ang usa ka misis human gingong gitigbas sa iyang mister nga usa ka retired police sa Zamboanga City. Napalgang patay ang misis nga si Nasra Jami Tikbuan, 36 anyo, sa ilang balay sa Sampaloc DR, Baliwasan, Chico, Zamboanga City, Biyernes sa buntag. Sumala sa kapulisan, dunay daan nga panagbangi ang magtiayon una na hitabo ang krimen. Giling miikyas ang suspect nga nailhang si retired police staff sergeant Zaldi Jama Tikbuan, 50 anyos. Nakaangkon og sama dinunggaban sa liog ang biktima hinungdan sa daling kamatayon niini. Para ipagipangita sa kapulisan ang suspect, samtang ang biktima gilubong na subay sa tradisyong Islam. Base na report yan sa midka na to, accordingly por kasa na selos. Ongoing Eliaton operation ko. Continuous Eliaton ko, no, para at least pwede kita ma-file el kaso, no, and to give justice kami kon Eliaton victim. Base na... Ugmo ko to muling balita sa Mindanao, karong adlawa. Daghang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw ka namo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Muchísimas gracias. Hasta mañana. Yo si Efren Mamak. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, bungpuso para sa Pilipino.